Dol, aning video ha. So manawi, binuha nga nilang panit. Kuyugi ko ninyo mag-lechon food trip sa isa sa mga pinaka the best na lechonan diri sa Cebu, sa Liloan. Di ni basta-basta nga lechonan na itong arean dol kay grabe, sikat, legendary na ni. Kapila na ni sila nakita sa national TV, kading lechonan na. Ilado na po ni sa mga international vloggers. Dugay sila naghatag o high blood kalipay. Tanawa, na ambulance ni Agi. Klaro jud, naata sa lechonan. Pero okay ra na kay dili ra lechon ang gina-offer ani diri. Kinapot sila nilain ng mga putahe, ng mga baligya nga display. Sama ng mga sabaw, mga prito, gulay, mga kilawin, lechon manok napod sila diri. So mo na atong pangtilawon pod before ta mo adto og tilawon ang ilang lamian nga lechon. Mo tanaw gyud ning video kay palamion jud ta mo ani isa sa mga pinakasikat na lechonan diri sa Cebu, si Gogo's Lechon sa poblasyon Liloan. Wapay alas 10, ika-12 na nila na lechon since ganina buntag. Dol, welcome to Poblasyon Liloan, no? Naata diri sa kaning highway. So kaning highway makita nimo. So ato is padung siya sa Konsolasyon. Dito nya diri is padung sa may main gyud nga Liloan. So mao ni ang iwan tuon si Gogo's Lechon. Si Gogo's Lechon grabe jud naka-jumpak. Perting daghanang tao magpark diri. Mga sakyanan, mag-park, mag-hazard, makadag traffic. So, matag Domingo tungod kay ganahan lang jud mo hapit diri sa lamian nila na pagkaunan. So, muna nga itong atoon. So, ayun po nato. I-experience po nato ang ilang na-experience. So, dili kita-kita ra. So, tara, kuyog ta. Let's go. First stop before ta mag-lechon, syempre ato sa i-cleanse atong palit sa ilang klase-klaseng mga ginagmay na mga pagkaunan diri sa kilid. Mo na excited ako ipakita na ko sa inyo ha. Naana sila sa may right side. Kumulingig ay di left side. Left side ka. Kung tanaw ka sa Gogo's Lechon na sila sa left side nga stall. Mailan na nimo kay nagbaha ng mga silupin. Bago ni. Wow, bago. Green bihon. Mga green nga bihon. Kani orange spaghetti. Kani kay green spaghetti. No. Uy, yung sa man ni tortang talong. Refill. Ni refill ay ka-idol ani oy. Paklay akong idol ni, paklay. Kung mukha akong kaglitson, mumubuhi mong kinabuhi. Pakapinan ni mo ani para mo balanse no. Mutaas ang kinabuhi. Na siya imbutido, na siya inihaw nga isda. Napo dito yung mga klase-klaseng kilawin no. Idulaw, napo diri mga bat, mga langka o guso napo dito. Napo siya diri mga ginagmay. Ginaling day ni, ay idula. Ano siya? Halang-halang. Ang palaya. Napo di pakbit palaya. Bat. Diri mga daghan. Diyos ko. Kani ato sunlutan dol. Tagumkom na lay. Oo, ang bat may tagumkom no. Kani ako unsa man ni ibutang sa plato or mag Mukaon sa sir. bukaon ko. Sa plato. Nga, natuwa. Unsa pa may barbecue. Unsa pa may pambato nimo te? 25 pesos ang nindol ilang paklay mao na to tilawon san. Round 1 sa atong pagkaon, syempre di sa ta maglechon no. Ato sa i-balance atong palit at mag-appetizer sa ta. Kay main event natong lechon later lang sana. Kay patsapa lang sa dito mahadlok mouth done kay keep on coming ang ilang lechon. So kani ato ang unang round 1. Tilawon nato ang ilahang mga klasik-klasing mga kilawin plus pansit ug paklay mix man. Syempre naapod diri ang Liloan Sprite, ilang masi. Natay ube masi o munggo nga masi or classic masi. Kay 5 pesos ra ni. Nara ni mamaligya sa kilid. Grabe ka idol. Ato ni panagang daan sa atong short life na kaunon unya ang lechon sa main event. So now nato ni pansit. Wow. Okay, tanawa og. Talagang sa bam eh. Mang timpla. Isa sa uganan na bam-i kay kanang juicy siya, gamay na siya pagka-oil. Di uganan og dry. Kani kay oily. Nindot. Next na po, ilang paklay. Oh, favorite ba yan akong paklay, Diyos ko. Dira ang carrots, ang pineapple, ay tamison siya, ang luya, og na ng hasi dito. Nana sila ka-busy. Idol ba na akong paklay bias kay kung di na ito akong palit anyway. So, ganahan mo dito paklay. Cheers. Good job, ate, kasi ng baligyan eh. May timpla, tamis, halang-halang. Mas labaw ang lasa sa luya. Sakto na siya, para muha ang langsi. Para itong gamay.
Gabos na nan, wala lang si Pinting Muka. Kalas kanina rice, pero likay ito tag-rice. Kanina po dol, ilang sunlutan. So kaning sunlutan dol, mura niya siya, naunod niya siya sa siko, kumber, buwa ko na sa'yo. Ang bat is katong panit niya na style. Nadia ang kuan, sili, syempre, oh, nadia. So isa sa akong ganahan ani kay ang crunch niya gamay, pero mas crunchy itong bat. Kaya ang bat man good is, gayon, kani isunlutan, humuko ni siya, kailangan siya sa lawas na part. Sunlutan, cheers! Bagay man ipare sa lechon niya. Lami, makit atay ka niya. Nindot crunchy, na ang lasa sa dagat. Akong favorite. Lukot. Green spaghetti o green bihon. Ang kalami. Lami dun, mas bet na ko ni. Buwa ka ba ani? Itlog niya siya sa, nanami itong snail. Murag na sea snail sa ilawom, mangitlog na siya mo niyang labasan. Siyempre, na imasi, na excited ko sa round 2 na sila yung nalamian na lutong bahay. Ato suwayan, cheers. Round 2 sa atong Gogo's Lechon Food Trip. Grabe. Murag lechon food park namin ni lugar. Naman tanan pagkaon. Nadiri ang lansiaw, nadiri ang kutsero. Ni-order pag itag lechon manok, wata ka agwanta. Hilami nila lechon manok diri po. Diyos ko, mura na nagputok-batok before ta magputok-batok. Ha? Lansaw nila idol, grabe kalapot. Tailawon nato ni. Kaya isa ko nun sa mga pinaka-the best nila nga pambato. Naara, murag duda ko na taba ug ulo-ulo. Naisad tayo sa lansaw. Dili siya lansaw nga lasa. Mura sa linatan nga baka. Murag inana, linatan na baka nga lapot. Unique ni lasa ba yun? Pero damang yapon yung pagkalansaw taste, di siya parat. Mura siya gravy. Ayan sauce, mura na gravy. I think natural fat na niya. Pero texture-wise, naansyang, unod, taba. Nami, pero nagyapon lasa sa aromatics, luya. Pero unique siya. One of must try ni must try. Before ta magputsero, arito silang lechon manok. Bago pa niluto ganina. Oh, pwedeng inita pa ani. So ato ning kaunon, be diretso na to di. Lami yun, lechon manok nanay, lasado. Dugay na po siya na implahay dali. Nasa relation ni Alpeos daw, apparently, oh. Okay, may kanin dot. Mura siya fried lechon manok. Crispy in the outside. Naagya po ng aroma o gumot sa sulod. Dol, kanina po dilang pochero. Diyos ko. Tabang. Dilawon na nato ilang sabaw, be. Clear ang broth. Ting 101 mo ni lami. Nindot mga best friend. Okay, dilawon na to. Pochero ba? Ay, humok. Yan. Humok ba? Nawaw. Ito ka, oh. Ah. Diba? Tangtang rin niya, no? Ay, kapanalo. Nakanindot, dol. Napad siya uyok dito, dol. Tawa, dol. Ay, gamay ra. Scam. Bone marrow. Dol, panalo ilang putsero. Perting humuka. Di ka magbahay. So kung ting 101 na propadong man summer, pwede na gyapon. Puputsiro gyapon. Para isi ng ice cream. So mo na itong second round. Excited na ako sa main event mo na gid ni ang Gogo's Lechon. Dol, kuyog na ako. Siyempre, ang OG sa lechonan. Si Sir Dandan. Yes, Sir Dan. good morning. Good morning there, Sir Dan. Salamat kayo. Makatilaw na po ko sa imong lamian nga lechon. As always. Gogo's Lechon. Grabe. As always. Pila naman dyan? As always, good. Pila naman dyan ni katuig si Gogo's Lechon? Nag-start sa akong mga ginikanan, siguro mga almost mga 30 years na gid siya. Okay. Wa pa ko na anak-anak. So, nindot kayo, no, kay
dugay naman jud ka nagbaligya og lechon dire. Nya dili ra lechon imong gipang baligya. Yes, natin lang mga sudan, mga varieties sa sudan na ay balbakua, langsyaw, Diyos sinugbang isda, sinugbang baboy, inununan, kinilaw, putsero, barbecue, tanan. Halos tanan dire. Grabe. So meaning ana, painiton daan niya imong tungkugo before ka mukaon og lechon. Way kwenta gyapon so giusa na lang. Pero nakanindot ana, naapod siya pansit, bami pampalugad. Yes, naabot ta. Lechon manok, naapod. Naabot na lechon Grabe manok. ka idol. Pila man ka lechon ang mahurot nimo maximum per every weekend? Every Per day? weekend, ang amo Saturday, mga 1, 5. Ang amuang kuan, ang amuang Sunday, ang diri sa Pikas tindahan is 3. Ang sa Pikas is mga 12, 15. Diyos ko, grabe na, nakadagan lechon na yung mga, grabe mga tao karong panahon ano, sama na ako. So, anyway, salamat kay tagpilam gyapon nimo lechon karon. 880 ang per kilo. Ay, okay ra. Okay ra, in fairness, no? So, Dol, literal man gyud si Gogo's Lechon, dili ra lechon ang gina-offer niya. One-stop shop siya sa mga namaglamian ng mga lutong bahay. Kung padung ka North, padung ka Simba, or gitapol kag luto sa Domingo kay magpahuway ka, palit lang kag sultan lang. diri. Naa na tanan, di ba sir? Kompleto na. Kompleto na kayo. Sir, unsay oras mo mag-abli diri sa adlaw ra po? Ang everyday mag-open may alas 6 sa buntag from Monday to Friday, 6 a.m. Saturday is 5 a.m. Ah, so everyday na mo, no? Everyday may everyday. Idol, so sila nag-cause traffic dire man Domingo. Maski Domingo wala traffic. Traffic. Kaya maglinya ang mga sakyanan para mukaon dire. Salamat kay sir, excited Salamat, ako. salamat. Nani padung na lechon sir, bitsa maton ako. Okay, fire, langga! Dol, ika-12 na nila ni na lechon. Grabe, 12 lechon karon adlaw. Alas 10, wapay alas 10. Ika-12 na nila na lechon since ganina buntag. Nana ka idol. Grabe, ika-12 lechon. So man ni pinsing. Pinsing. Away man mo sa lechon. Pinsing, grabe. Nana idol. Di na siya kabarog. Sige kaon og lechon, sakit na tuhod. Nag. Grabe din. Sus, sa manawi, gibinuwa nga nilang panit. Ila din, tungaon na nila, ang tunga. Anawa, ang tunga na. Oh, giandam na nilang panit, ipadapli na nila para unya. Okay, go. Oh, grabe, uy. Sus, Diyos, tanawang ilawom dulo. Oh, diba, ikaduhang lechon na ito na witness ni karong adlaw. O pag ganito yung usa ka oras diri, duha na itong na witness. Grabe ka idol, anidol. Na-experience. Tanawang lamas. Sus, tanawa, nagtipid og lamas. Ikaw, gatipid ka sa inyo, no? Ewan dyan, gatipid, no? Ang gastador? Tipid sa gugma? Oo, gugma rin. Ulit, grabe ka humot, ani. Uy, layo gani ko diri, perting humuta. Kung pwede isagol sa fried rice. Perting lamian na. Diyos ko, akong tuhod. Nagsugod ng ngol-ngol. Naong palang daan niya, wa na. Nanginit na akong pananaw. Diyos, ang ambulance, padung na ni Agi. Nagpahiwatig na gyud. Diyos ko, tanawa nila mo. Ina nakadaghan lamas si Gogo's Lechon. Wa na sila nagtipid og lamas. Kita rin nagtipid sa atong mga kwarta. Mga tihik kita. Pero sila ilang lamas, wa jud nagtipid. Tao ra jud nagtipid, no? Gibali na dul, tanaw dul. Ogoy, murag low pro. Uy. Ay, perting humuka na. Diyos ko, tanawa. Naiya pa jud na i-chop di dul. Grabe ka idol aning Gogo's Lechon. Dili chop. Chop. Maralin ha. Maralin. Sakal pa mambukay din na. Ay, okay na dul. Salamat. Nice, pretties. Ate. Dol, itagaan ko pretties. Di mo na ingon tungod kay vlogger ta ha. Tungod na nas kagwapo. Mo nang itagaan ta og pretties. Cheers be. Gwapo pa na naghatag. Diyos ko Lord, tabang. Fresh be. Excited na kumakaon. Grabe ka idol aning Gogo's Lechon. Kana. Wow, sis. Nice ka, sis. Oh, ang panit lang dili i-chop. Ang unod lang ako ipa-chop. Apple ribs. Balik 1 ka kilo ako, ah.
Isa ka kilo, apple ribs. Dol, ni kuha tag isa ka kilo, naglinya ta diri tayo, dagan kay galinya oh. Ang vlogger ni insert. Wow, kalami. Nakay buo nga panit. Pwede buo nga panit ako ah. Eh para kanang wa na chop ba? Para masuya ang kuan. No, nice. Salamat kayo. Ug mao na ginatong main event dol. Ano lang bro. Busog na kay ko dol, grabe pero mawa akong kabusog basta di ginato masuwayan yung lechon ni Gogos. So nag-request ta 1.5 mo, almost 1.5 kilo ni siya. Siyempre, panito dako kayo, ako gipat-chop. Oh, di ba? Vlogger na, pag-vlogger para makainanisad ka. Napo diri ang ribs. Lagi. Ano yung ribs ay tanawa. Atong tilawon be. 1 2 3 go. Ay lasaha. Lahi rin ka Gogos lechon eh. Nadyo ka imo ang own distinct taste. Wow, grabe oh. And the winner is the main event. The main event. Pwerteng lataha. Tanan lasa sa lamas. Ang lamig ng lechon, always bagong luto. Timing kayo ang ilang lechon area, lechon house, doon rin sila na sa ubos. So, kumaut down sila, nanin andam dito nagluto sa ubos o luto na daan. Solid na ni. By the way, lalain og lasa, ang talisay, ang karkar, uban ng mga lechon house compared sa liluan. Napod sila ila own distinct taste, nga lamian, ug iya hapong pambato nga panlasa. Sila na to ning crispy check, wala na to niya try be. Panalo kayo diri sa Gogos liluan. Kung kita tagaliluan, comment daw below kung kita kaliluan ka. Or OFW ka, comment daw below kung naglaway ka. Bisitahin sila diri. Diri tanan kalipay, lutong bahay, hasta lechon. Di ka magbahay, good, promise. Kung na may mga suggestion na putripan na atuan nato ni Haidol, please comment below or suggest, please. Maghuwat ko. O, kana ba? Lami ang guna nang imong gisuggest, good. If you like this video, don't forget to subscribe taon sa akong YouTube channel. Support ta Bisaya ni ato ni. Watch upcoming videos in the future. Once again, Haidol Steve Guapo na nag-ingon hingat, hampi, and take care. Let's go. Hanap po taglain na food trip. By the way, na food trip diri. Liluan gapon ni ha. Lamian ni one of the best in Liluan. Siyempre natin bagong upload na food trip samahan. Tanaw na. Let's go. Doon ni kuha tag isa ka kilo, naglinya ta diri tayo, dagan kay galinya oh. Ang vlogger ni insert. Wow, kalami. Wow, bago lechon diri sa Gogos lechon. Grabe naka-timing jud ta. Abi na kog ako ituhog. Hinay. Na. Sus, grabe ka idol. Na. Kamao anad na gini sila vlog jud oy. Oh. Naka-follower mo kuno dad. Salamat kayo. Kana. Na. Kaya nimo matunga intero lawas ba kanang one chop ba one chop? Kanang dako daw. Daw. Kaya? Isa ka handos. Ong. Wow. Dol kalamian na dol, Diyos ko. Agoy, dol tarawang ilawom dol. So sang humot kung pwede isagol sa fried rice. Perting lamian na, Diyos ko akong tuhod, nagsugod ng ngul-ngul. Naong palang daan niya, wa na, nanginit na akong pananaw. Diyos, ang ambulance, padung na ni Agi. Nagpahiwatig na gyud, Diyos ko, tanawa nila mo. Ina nakadaghan lamas si Gogos lechon. Wa na sila nagtipid og lamas. Kita rin nagtipid sa atong mga kwarta. Mga tihik kita. Pero sila ilang lamas, wa jud nagtipid. Tao jud nagtipid, no?
Ya hilason kayo. Mupalit jud og iPhone. Yahan pa. Gibali na dul, tanaw dul. Ogoy, murag low pro. Uy, ay, perting humuka na. Diyos ko, tanawa. Naiya pa dyan na i-chop diya dul. Grabe ka idol, aning gogos lechon. Naka. Wow, sis, nice ka sis. Oh, ang panit lang dili i-chop. Ang unod lang ako ipa-chop. Apple ribs. Balik 1 ka kilo ako 1 ka kilo, apple ribs. Dol, ni kuha tag 1 ka kilo. Dol, ni kuha tag 1 ka kilo. Naglinya ta diri dagan kay galinya oh. Ang vlogger ni insert. Wow, kalami. Nakay buo nga panit. Pwede buo nga panit ako para kanang wa na chop ba? Para masuya ang kuan. No, nice. Salamat kayo. Grabe, next batch na po do. Tanawa oh. Next batch na po ng lechon. Grabe ano nila eh. Bago pa ganito na hurot ang kuan kanina, na nasa niabot bago. Grabe na dun gugos lechon eh. Unfair. Grabe na dun. Oh, tanawa. Dol, grabe. Diyos ko, grabe. Another na po. Di na siya kabarog. Sige kaon og lechon, sakit na tuhod. Nahago. Grabe sila. Sus, sama na oy, gibinuangan nilang panit. Ila din tungaon na nila ang tunga. Anawa ang tunga ana. Oh, giandam na nilang panit, ipadapli na nila para unya. Sige. Iyan na ng Picasso. Picasso ni mo? Oo. Gi. Go. Oh, grabe. Uy. Sus, jud tanawang ilawom dulo. Oh, diba? Ikaduhang lechon nato na witness ni karong adlaw. O pag ganitay usa ka oras diri, duha na atong na witness. Grabe ka idol, anidol. Na experience. Tanawang lamas. Sus, tanawa wa nagtipid og lamas. Ikaw, gatipid ka sa inyo ha no? Nawa jud gatipid no? Ang gastador. Tipid sa gugma? Oo, gugma rin. Uy, grabe ka humot ani uy. Layo gani ko diri perting humuta. Diyos ko. Idol, order na ko be.